Ginoo ko! Nagkaimtangan ni! Sila ka balik-balik! Kung panilhig! Diyos ko! Ay na! Sa kadun ka patay mahuman! Adlaw-adlaw, balik-balik, balik-balik kong silhig! Oh! Ayo! Ayo, kabungol, oy! Ay, say aton! Say aton! Tini. Ha? Ali, dayon! Ma'am, yung order ko si Ma'am Margarita na bugbog. Ako si Margarita na bugbog. Oo. Mo na mag-order. Saan nang... Oo. Unsa? Oh, nakapangalan sa imo. Nakapangal... Oo. Pwede mo sulod Ano pa di ka tanawin? O, sige, sulod ta. Yung kay ihopod ko, ma'am. O sige, pag inom tubig na dito. Hey! Day, ulat sa day. Mao niya akong order, day. Pila magikan kita Oo, ano? ma'am. Abi. Oo, ma'am, kani rice cooker, ma'am. Gikan ni siya og Japan. Japan na Gold siya. ni siya, ma'am, gold. Gold Pero ba? ang kwan ani ang wire ani mapalit nimo sa bongga. Ulat sa day. Oo. Ulat sa... Mura man unsa nalunot naman yung lubot ani day. Unsa nagitaya-taya naman No, ni. lami gid ni siya, ma'am, kay ano, ma'am. Yung sa pwede- Pag magluto ka ani, ma'am, mahilaw jud imo ni lungag. Pwede ka maglungag diri ka ng kuan, kanang saging, mga kamuti, oo, mahilaw gid Unsa siya. pa ning kalderin nga nang hipi naman ni day. Ma'am, gikan ba yan ni paludusi, ma'am? Ay, Ginoo. Oo. Unsa man yung taklo po sa Gold kaldero? po gihapon ni ma'am. Kani gikan ni siya og Saudi. Oo, gikan ni siya og Saudi. So, Gold gihapon ni siya. pati ning kuan, kini-kinisod na. Kani gikan lahi po di laputa na ni ma'am. Kuan ni siya, ma'am. Gikan layo pa gini siya, ma'am. Gikan og Ay, ginoo ko, order Korea. ana, uy. Oo. Gikan gi siya Korea, Ako na ma'am. border ana. Na ma'am, 10,000 ang kuan anak, ma'am. Bayad, ma'am, kay gikan ko lain lugar bayad ni siya, ma'am. Unsa man ning rice cooker? Day oy nga nadunot man ning Oo, kay ma'am 4 years na ma'am di mo ning gi-order, ma'am. Grabe na akong kuan dito pangutanak kinsa si Margaret na bugbog. Bangon Dito ning nga resulta sa Bangunay. pagkatuig nga Di na order naman nga di ka- dugay ni abot. Narangan di ka diri sa paapa? Hala, uy, Abi na ginoo ko, ko taga- makaluto. Maluto jud ang nilong agani or mahilaw jud siya. Oo, mahilaw gid siya, ma'am. Mahilaw gid ang Oo. nilong ag ginoo ko eh. Nakitubig, ma'am? O pag inom na tuba diha. Na! Usa ko naman nina ko ibabog na. Kulata ako na pud ko sa kung bana ani. Wala ko nag-order ani day. Uy. Diyos ko day na rice cooker day oh. Usa man inadunot naman ni day. Kulata ako hindi ko ani sa kung bana. Kinuok ko. Usa ko man ako di gamit day. Uy, ginoo ko. Naglipog ko. 10 mil ang kantidad ani day. Oh, Gismil na, ma'am. Ay, Jesus, ginoo ko na kay kalderin nga naduno. Day nagipi naman yung kalderin. Day bukbuk ko na po ko alis akong bana day. Wa pa nauli ining akong aping day siyang kinulatahan. Ginoo. Ma'am, nito ba ni siya, ma'am? Kani, ma'am, pwede mo siya kanang butangan mo ka ng mga lamok, butangan mo ka ng uli. Nadili kay ang gamit gibaya na mo diri kay bunot. Bunot? Bunot ang gamit sa mga lamok. O, gano'n ni siya, butang ni mo dito. Kanang Isa butang man ni mo bunot. Kadumdum nag-order ko ani. Uy, unsa man ni? Kulataw na pud ko ani sa akong makanan. Ginoo, kuha pa na uli akong bugbog. Ako mga lagom sa akong naong. Ako na taon ning gitapal-tapalan ngaron lang di kaya halata. Nabuta pud ang order. Mubayad man gid ko ani. Makabayan man gid. Diyos ko, 10 mil ani day. 10 mil jud ni. Gismil gina, ma'am. Diyos ko. Laylay mo na lugar, ma'am. Ang kanang imong gi-orderan, ma'am. 4 years naman dahil na. Dili gid sa mauli day mo kulatahan di ko karon sa kong bana. Na mabarangay gud ka na, ma'am, kung di ka mabayad. Ay, kinuko kada ko ba ning kantidad. Uy. Nga kung bana mong sakahal bayag lubi day. Di punto ko ani. Dapat, ma'am, nagtabang ko kag pamunot dito, ah. Para makabayad ka. Nagatiman ba ako sa mukha balingon na sakpan ba ko ning nanilihig ko. Na, ma'am, mahal gyud na siya, ma'am, kay gikan Dili gyud gid siya mabalik. Dili na di gyud na siya pwede mabalik kay gikan pa nagawas. Oo. Saan man ako ni gamit ng kalderin na nangagipi naman ni uy. Gipapalawan lagi na namo, ma'am, kay para dali maabot sa imo. Pero usa man man 4 years na magay na, ma'am. Nagkontak lang mo sa akong GCash. Uy. Tanawan ng rice cooker dira oh. Ang rice cooker kuan na gitaya-taya na kay tungod 4 years na. Kailan barya na nimo pero gold na siya uy. Pwede mo na siya. Kung nagmahawa naman ni nga rice cooker. Nabrong nadunot naman ni. Hala, uy. Hala, unsa man ni? Usi mayo ani. Usi mayo ani. Buhato na po. Pwede na ko di balik, dili.
Dili lagi. Sige, kuhaon na lang ni. Utangon lang siguro na ako ang payment ani. Oh, sige. Tira.